everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marwa. Marla, kinahanglan imong batukan ka na nakahasol imong hunghungo. Di ko ni matagtag sa kundunggan pa. Mabati ko kitang yang tingog. Pumatin ako, pumatin. Kinahanglan dili ka na magkabangon, samtang natuog ka. Unsa? Musa, kinahanglan mo sugod kang gapuson tagkakaroon. Unsa? Imo kong kapuson samtang matog? Oo, ano ba ka siguro kung dili ka na magkalakaw, samtang matuog ka? Na problema gid ay ka sa kong pagka-sleepwalker pa. Oo, anak. Kay, nibalik sa nig-atake ni mo. Ug sa gunson pa kayo. Kaduha, karong gabi una. Papa Maning, nabuang naman tingali ko. Marla, ayaw pagsultian. Doon na lagi kay problema. Pero, ato na ni masulban. Pero, nabati ko na sa pang nabati ni mama nga hunghung pa. Nga mo yang nabati sa dayon niyang kamatay. Dili ba? Ha? Gusto na. Ayaw na pagiskot ang anang hunghung. Pero mo nagisulti ni Manang. Nakabatig hunghung si mama. Unya iyang gisuwat ang title nga hunghung sa iyang gitype nga script. Dili ba? Gusto ka. Mao nga dili mahimo nga mukumpiyansa ko. Kinahanglan dili ka na magkapadog diha sa imong higdaan kung matuog ka. Musa, kinahanglan ako kang gapuson samtang matuog ka. Sige. Ikaw ang mahibaw pa. Kung mo nagituhuan ni mo nga maayong buhaton, sige. Gapusan ako. Kay matuog na ko. Gabriel. Hey! Ungo! Uy, lo! Ikaw niya, bilang ungoy! Maumo ka kasi. Kasakit. Napakong ko. Pagmata. Mata na bitaw ko, lo! Oh, nakatupag ka naman siya. Ay. Mata ko, kalit man kag... Pamukaw na ko. Tayo. Hayag naman din, lo. Buntag na, hinungdan nga gipukaw ta ka. Buntag din, O kinahanglan magkapamahaw ka na aron imo nang mapasa ang talaan ni Anhing Lolo Germo. Kinsa to, lo? Kinsa to, lo? Anhing Lolo Germo. Garmo? Germo. Lo, mao pa may pagmata na ako, lo. Hapdos pa akong mga mata, lo. Unya na lang na ako nabasahon, lo. Kuan, pahuway lang una ko niya. Maligo kong kaon sa ko. Sige, kaligo na. O pagdali sa mong liho, karon mabasa na nimo ang diary sa akong abuhan. Hayag naman eh. Di ko pagkatuog sa lamisa sa monitor sa mga CCTV camera. Si Marla, nagbata na ba ka? Oh! Uy! Wa si Marla siyang kama. Nakapadpad siya siyang gapos. Kinala makita na ko si Marla. Sa'yo pa rin na naman eh. Hello? Hello, Tony. May kinagbatanag ka. Padungay ko sa atong abutan. Unsa? Unsa? Nalimot ka sa tong sabot nga magkita, ta? Aron atong sabutan imong pagpanguyab ni Marla? No. Huwag ko malimot yan. Pero nakalitan lang ko nga ikaw mismo may sayong nanawag bahin sa tubal kita. Ganahan lang ko nga makatabang nimo. Kakalit ko. Ha? Ano bang kalit man kag may pabor ka na ko, Elgin? Nga tuwa man ta laban permi ni atong Gabriel. Basta. O niya ta magsulti bahay na ng mga butang, nga. Kung magkakita na ta karon. Marla! Marla, anak!
Sa kabinet. Basig tuan sa siya sa ilawom sa kabinet. Oh. Wala naman sa siya din eh. Marla! Marla, hayan ka! Marla! Manang! Manang! Oh, oh, sa tingin din ni si Manang sabay. Oh, man siya matubag. Marla! Nakaligo na gyud ko. Ay, Maayo kay nagkaligo ka na. wa gyud Danilo, hubag-hubagan gyud na ni mulo eh. Unsa naman sad? Lum. Sorry. Sige na. Ha? Sugdi na pagpasa ang diary no Lolo Guillermo. Ang tudri. Mao lang gyapon eh. Aldayari. Lo na unsa nang gud taon kaloy. Di naman ko niyo paginhawaon. Bago na noon. Baga kay nang diary lo tanawa. Oh, baga kay na. Di man ako dali ubasa lo. Ayaw nilang pagreklamo. Kay wa na tay panahon, Gabriel. Time para good lo. Time pa ha. Relax lang. Ngano nakasulti man kana nga wa na tay panahon lo. Unsa? Ako lo bata pa ko ha. Taas pa kog panahon. Shhh! Basta. Basa na ng diary ni Lolo Guillermo. Aron ikaw ni makahubad sa buod kong ipasabot. Sige. Ha? Oh, Sige. uy. Oh, May tao lo. Gabriel! may daw. Oh. Gabriel! Tingog ko ni Maning. Ako na siyang ato uno ha. Oh. Noy, kadiyot lang. Oh, Noy Maning. Gabriel. Sa'yo gud nimo yan ni Samo. Gabriel, wala sa si Marla sa villa. Ha? Tabagi ko pangita niya. Usa, sige. Sige, Noy. Pangitaan na to si Marla. Unsa naman sa ni pagkahitabo Noy Maning? Gabriel, kaduha ata kaya siyang gaman si Marla. Kagabi. Ug ako gigapos gabi si Marla. Sa danyang katuog. Apat karubuntag. Wala siya yung gigdaan. Di ka badbad siya siyang gapos. Unsa? Dili din mo maayong pagkagapos, Noy. Mauna ako nahibulngan. Kay, dili basta-basta mabadbad ang gapos. Kung dili tangtangon ulit ang tao. O si Manang, basin siyang nagbadba, Noy. Dili may tabong hilabot si Manang sa kumuhaton, Gabriel. Dili may tabo. Mao ba? Noy, mas may tingali, Noy, nga magbugbuwag da sa pagpangita ni Marla. Oo, sige. Ikaw sa kakawyan. Sige, Noy. Tony, may kiniya ni Vikas Plaza. Hinay minusog ko sa itong isabutan. Tony, kinahanglan tabangan ko nimo nga makabisita ni Marla sa mansyon nga ilang gibalinan karon. Oh, nga di ay. Kasi may nagpugong nimo sa pagbisita dito ni Marla. Ambot. Wa pa ko mahipaw. O, Elgin. May mo bagdi ko nimo libugon. Igalay mo sa Marla, di ba? O sa anytime, makaduol ka niya. Makaduaw ka niya. Makahimo ko sa pagduol kang Marla bisan unsang orasa. Pero dili ko makahimo pagduol sa Villa Alpamero bisan unsang orasa. Unsa? Ay, kong binuangi de Elgin. Wa ko magbinuang nimo, Tony. Ay, ko na. Muna may nunig nabalik ang istorya. Di ba, ako ba ang tabangan nimo parang Marla? Unya karon, ikaw naman noon ang murag magpatabag na ako nga makaduol sa Villa. Klaruhan na Elgin eh. Akuan. Isaan ako nimo nga tabangan ta ka nga magkauyab mo si Marla. Pero kinahanglang mo biya sila anang maong Villa. Unsa? Ug wa kay laing sultihan ini, Tony. Elgin? Nag-ungaw sa kakuyaw si Marla. Ganito ron. Nga no di ay? Unsan, doon ay killer ka ng maong Villa? O nagtuo ka nga si Marla mao'y target? Maingon-ingon. Pag-chore di ay? Klaruhan na? Basta, kinahanglang tabangan na to si Marla. Samtang dili pa siya makabantay. Kinsa ang gilikayan mo makabantay? Ay nagpangutana. Buhata ang pagpangitag paagi nga mubiya sa Villa si Marla. Kaya ako bahala nga magkadayon mo. Noon sa may Elgin? Kalit mo lang ka seryoso?
Yan ako sa tunga sa kakahuyan. Naunsa, Miss Marla? Kalit mo sa ni Kawa. Sunggi kayo natabuin niya. Marla! Marla! Ningaw man din eh. Pero kinahanglan ka na. Kinahanglan nga makita anak ko siya. Kinahanglan dili siya mahibaw sa kulaing plano. Ay! Daoy! Kinsa man sa kaning naluwag? Hello? Oy, sir! Kuan, sir. Kanang, doon na lang ko importanteng gilakaw. Unsa? Gusto kang makikita ko ni Marla? Ha? Gusto kang mangutana ko niya bahin sa usa ka medalyon? Oo. Pero, sir, di man ko makaduol sa villa. Unsa? Kinahanglan mo adto gyud ko? Sige, sir. Ako lang buhaton, sir. Sige, bye. Usa man to gisulti ni sir? Ipapangutan naman niya si Marla kung may nakitaan ba ning medalyon sa Villa Alpamir. Gusto namin dapitan akong nasumukan. Dagko naman kakawian din eh. Sa ako na ubas po nyo tayo, Miss Marla. Asam na ko sa pangita. Uy. Asam na nasa unahan? Uy. Yun na. Mura man nagpader nga bato. Mura yun. Mura nagpader nga bato. Magpadool ko eh. Sa mga dining dapitan eh. Karoon pa ko da. Ay, mura yun ubong-bong nga bato. Kanang naa sa unahan. Yun na. Gusto mo lang nasa yuta. Babae? Babae kita. Kaila mo ko ini. Si Marla man eh. Marla! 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 Ginoo ko. Marla! Ganong naabot mo siya din eh. Marla? Gabriel. Marla? Gabriel, kanong niya ako din eh. Marla? Unsam nang naa sa imong dugan? Medalyon ka na, di ba? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.